Apo? Dihara ko diri sa gawas lo. Ay, nagunsa man ka din ha, oy. Nagpahangin gud lo. Dali diri sa sud bay, alalay ko. Maglisod naman gyud kog barangay tungod ning akong arthritis. Asa man day ka lo? Mag-CR ka? Ay, dili, oy. Asa man day ka? Ay, kadagan man imong pangutana, oy. Dali na ba? Ihatod na ko si Mulula kay muskor na ko. Ay, Yaya, ngano namatay man ang iro? Gilito naman to na akong laundry soap, sir. Unya, makamatay din ang laundry soap. Ambot lang, sir. Kay pag-off na ako sa washing machine, patay naman na siya. Ay, Pila naman di kay gayon, nga gilugos ka nin tawhana, misis. 5 na jud kay higayon, sir, police. ay duwa na sir, di na tinuod. Ayaw pa makakoy. Kay gilista na ko tanan nimo nabuhat diri sa kong listahan. Sigurado jud ka, misis. Nga 5 kay higayon na jud kang gipaymuslan na ning tawhana. Oh, sir, police. Paghilom diya, oy. Tulog higayon na bago to. Unsa ko'y tulog kay higayon? Kay tulog higayon na bagil bitaw to. Nganong mo din medyo ka? Ngano? Wa na lang na ito kwenta? Nga nagpaibabaw ko ni mo kaduha? Hello? Kinsa ni? Wa na day ka kapamilyar sa kong tingog. Kay si kinsa man din eh. Ah, grabe hagod. Nalimot na jud ka nako. Wa man jud ko makafamilyar. Uy, pwedeng mga yoklo? Ako man bitaw tong lalaking dugay na kay nimong gimahal. Pre? Ikaw ni? Ay, imo taw ni bana, oy. Ay, Karon, sugdan na nato ang seremonya sa pagbunyag. Unsay ngan sa bata? Kuan padre, surf. Oy, ngano surf man? Ngangan man na sa sabon. Lagi dre, ako man ang gituyo god kay ang iyang mama pirlaman. Di ba pwedeng himuon na lang na nimog Ariel? Ay, di pwede dre. Oy, kay babae man eh. Mas ganahan jud kog surf. Nahala, mao man ka. Unsa may ibindita nato ani? Dawni o sunto? Oy, dong. Ako ba imong gitawag og dong, noy? Ay, mo lang. Pakasli ba itong akong anak, ha? Kay naburo sa naman to. Ikaw ko na yaman. Ha? Di ganito ni mo pakaslan, magubot maggintaron. Pero noy, minyo na taon ko, oy. Unsa? Pero ayaw ko balaka, noy. Magariglo na lang ta. Hatagan tagag 1 million kung babae. What? Unya, og lalaki, hatagan tagag 2 million. Aw ka na. Okay kayo ko, anadong. Pero kung makuhaan gani, usme ba ya, ha? Ay, Nak, paningkamot ba yung eskwela, ha? Utay, mangharos lagi ko ron sa mong klase. Aw, ka na. Mo na gusto na ko, nak. Lagi tay, promise ako na nimo tay. Unya, unsa mo pa subject ang imong haroson? Aw unsa pa? Cooking good tay. Ha? Mag-utan baya meron. Mao ako'y mangharos sa kamunggay. Pre, tinuod ba tong giingon ni Pastor nga angayan tang maghigugmaay? Aw, ogod pre. Angay lang jod nga maghigugma ay ta. Aron do na tay kalinaw ning kalibutada. Aron pod ba, dili maghari ang kagubot. Tinuod ka, pre? Nga dili makahatag og kagubot ang paghigugmaay? Ay, tinuod na pre, oy. Kung mao na, pre, adto na lang kumupuyo sa inyo, be. Kay nakasiguro man jud kung walay kagubot nga mahitabo. What? Kay nga naman eh pre. Nahigugma man ko si mong asawa. Ay, Babe, kinahanglan ako musuot? Ay, ayaw sak babe. Ay, dili pwede babe. Kinahanglan na jud lagi ko musuot. Pero babe, pagpuyo sa lagi diha, di pa ko ready. Unsa ba di ready, oy? Sige na musuot na lagi ko. Giingnan kang dili pa lagi ko ready. What? Dili ka kasabot? Musuot na gani ko no. Kay grabe na kong litas kong trabaho. Aw, abi mo ko na kung gunsa. Mao na diha. Kay magsige makagtanaw og porn kada gabi. Ay, Di ba nga ni-graduate ka naman, pre? Aw, o, pre, oy. Unsa mo po'y paborito nimo subject sa eskwelahan? Aw, ang paborito jud akong subject, no? Kay kanang English jud. Nga sa ato pa, bright jud kag English. Ay mo lang. Biko no be? Unsa may in English sa lusa?
Lays alis. Tambal man as koto, pre. Ay, mau-mau ra bang guna, pre. Unya ka ng kulto, pre. Unsang po in English, ana? Kasayon. Colt 45, good. Ilim nun man na, pre. Mau-mau ra bang guna, pre. Mao ba? Sa butabol na kay na, oy. Unsa man, napakailaing pangutana. Kuan ka ng Bisaya lang pagtubag, pre. Kaya ako Englisyon. Unsa man na. What is the difference between opinion and conclusion? Ay, kanara di ay. Kasayon na po na, pre, ay. Ang kanahiyan mangguda ng opinion o conclusion, kung mag-una ta sa opinion, magasuod pa man ka kay open pa man. Unsay open? Ang opinion, Unya, ang conclusion? aw, di na dyan kakasod, ay, kay close naman. Three drinks in the house.